Maayong adlaw ninyong tanan. Karon ako ang ipaambit ninyo ang usa ka adlaw nga dili gyud nako makalimtan. Human sa mga obligasyon ang pagpakaon ug paghatod sa mga estudyante dito silang eskwelahan. Nagkasinabot ing taon ang mga inahan aron maglingaw-lingaw ug magkantahan. Pag-abot na ko diri sa ilahang balay, nakaandam na ang ilang pulutan. Mas nindot man di ay kung sa balay lang ang bandingan. Ug dili na jud kinahanglan nga moadto pa ka og layo ug mas mahal nga lugar. Kay ang tinuod nga lingaw, makita ra kung kinsa ang imong kauban. Ug dinhi gipagawas ang bugnaw nga imnunon ug ang tinai sa manok nga gihimong pulutan. Sa tinuod lang piniritong tinai sa manok, first time pa jud ko nga nakatilaw. Medyo nagduha-duha pa ko sa kinaunhan pero pagkatilaw nako lami man. Gani ang pinirito nga tinai sa manok gilandan na lang ug wala na nahimong pulutan. Tungod kay lami man ang pagkaluto, humot ug maayo ang pagkaprito, nalingaw dayon ko. Karon kung hisgutan na gani ang pulutan, piniritong tinai sa manok dili na jud na nako makalimtan. Kini ang ako ang unang higayon ug sigurado nga mobalik-balik na ni sa amo ang tapok puhon. Piniritong tinai sa manok dili lang kini pulutan. Para sa amo nahimo siyang timaan sa among panag-uban. Bisan ang pagkaon nga dili nimo kasagaran matilawan. Mahimo na nimong paborito basta kay maayo ang pagkaandam. Ug maayo usab ang imong mga kauban. Karon dili na ko magduduha nga ang piniritong tinai sa manok nahimo na jud nga bahin sa among lista. Nga sa sunod tapok na pudpuhon sa mga magbarkada. Dili na siguro ni mawala ning putahian. Ug pagkahuman og tilaw sa pagkaon, dili jud mawala sa naandan ang magkaraokehan. Ug daghang salamat sa tagbalay. Kami diri nakalibre og kantahan. Diri sa sala sa ilahang balay, kami diri nagkantahanay. Naay mga kanta nga haom sa tingog ug naasad puy mga kanta nga wala namin nakamao sa mga nota. Walay kompetensya, walay maulawon, ang importante malipayon na gihapon. Ang ilang balay napuno jud sa among mga tingog ug mga katawa. Mo ang nakanindot sa pagtapok sa magbarkada. Ug wala magdugay, medyo nalipong-lipong nagyud gamay si Cordapia. Pero dili akay mabalaka kay ana ay mga buutan nga mga barkada. Kay hapit naman pud ang oras sa tinguli sa mga estudyante. Ug manguli na gyud mi. Pugso na lang nato og barog, bahala ang tuhod nagkurog. The rescue man hinuon ang duha ka amiga, bahala gipit ko nilang duha. Perti naman hinuon amo aning bibuha kay dili naman jud mapugnan ang amo ang katawa. O ikaw nga naglantaw ayaw sige katawa. Humana sa og tanaw kung unsa ang among mga purma. Pakatawa sana malibur sa gusiltay. Relax lang. Din sa meya. Tricycle mo na. Pagod mo musig matag. Patag.